Good morning guys. Ikatulo na rong kaadlaw nga nagsigi og uwan. Nagbaha na gam kusina kay pamalagi ni ma-repair kay pagabsan pa man ni kahoy. Wa pa intaw gabasiro karon kay giuna ag katong mga nangahapla gajud nga bahay gipang-hire ag mga gabasiro ron sa mga barangay. Kaya ang dani bisag sa limpyo di man malimpyo kay nig uwan na hangin pod manood na pag mga lapok ug mga buling. Ag buwak gibutang dare rong save kay na lupad man na hinipos man agi kag bagyo. Wa pa jud ko totally na uli guys kay na entonces ko sige pila. Nag-init ng tubig kay erong napahigop-higop ron. Dari sa buhan majugaling kay na nabilin gamay. Kay erong makahaling pagajud pud mi gisalinan pagajud mi sa Ginoo. Nagpack na mi para sa ika-4. Nagpack na pud mi karon para sa relief goods. Daghan mi dari kauban na si J Plus TV Agrikultura ang gipatabang kay si Undoy ra malaki ja. Luoy pos Undoy mapugon pa din tawag hang darling. Di po gusto mapugon hang darling. Luoy pa din tawon ja. Dami sabay din nila Kuya Juna. Baby daring beautiful ang anakon. Ha, ning dako na katong last na tang kita dani ni Zara pa ni si Sang ka bibi, ja chismosa pa kaajo. Karon di na ja chismosa kay ning dako naman si Ja. Wow na, ja dapat jang ate di jang ate nagkabulit kay nagkaon mig Milo. Ilaw tag Milo so. Nga, ning kilo ra pa si Ja, oy ka-cute. Ja karon guys, nagpack na sila motabang ra po ko unja. Unja na ko motabang kay ra busugo na kay mahaw ko. Nanumbay ko dari kaon kay tutas madon mamahaw kadaan kay rong naka-energy. Kini si Jason guys, na sa YouTube channel J Plus. Gwapo ra ba? Ulitaw daga, ulitaw daga. Ulitaw day, ulitaw para ba? Palihog ko check sa ijahang mga videos. Basig malingaw pud mo, basig magka gustuhay, wa ta kay bao. Insay kuwang? Jah, grabe kitimbang sa nila, every mo count gud. Amo tagaan na ni guys, barangay on tagag barangay Progreso. Ja pilion ra jud tong aragajang luod ja kay di man jud pud maapod kay madyo bagar naghana ni atang budget nga ginagmay ra man Hala mo ni tag 2-3 nila nga bugas. Kainin magkulor. Di okay ra na. Ha? Sa kay lami dan ni bugasa mahal man. Ag 2-3 nga kamya ra mang lami O mari kami na palit. Mura si Jag pinagaling sa ba daghan man lagi tipasi. Mahal ra ba Jag kaadjog bugas kay tag 2-3 kinabaratuhan. Oh, iba ang kulay no. Di okay ra ko. Ag bugas ba ibang kulay? Isa mo ganyan ibang kulay pero masarap sila. Masarap siguro no, baka ano to, baka bagong galing. Na, like color. Nakoy bata guys nga nakidnap. Di ay batang puti na hanggikidnap. Kaya nagbantay sa bata, mao may nagpak, ni nagpay lumig trabaho. Ako ni nagbantay sa bata karon. Ay, di ako'y batang nakit. Ano puti igsuon ni silang duha da. Igsuon mo ni silang duha na lado. Lado ni ko sa kamo. Lado ni ko. Ingani din ning mainahan ta. Maggujud-gujud sa bata, da manglimpyo o. Sila na busy na sila na nang giputos. Aga ko busy po ko bantay bata. Pakole pa na okay. Makaya dito. Na, ako pa lang siyon. Lista na mo expenses. Sige. Sobra lagi saya. Salamat. Guys, don't forget to subscribe J Plus TV Agrikultura YouTube channel. Nagitabangan minisa karon sa ang pagpanghatag og relief goods sa ang mga kaigsuonan nga lang ang igo ni Udit. Hoy, nakuli mo sa plus ko ano rin daw casual na sa sitio. Kung ano man ang asan din eh. May trabaho siguro. May jote na ha? May jote ron? Holiday, Rizal Day. Happy holiday, Rizal Day. Giganahan ako sa bata daring gitugos-ugos. Kung pati mga saop arong makakaon nagatang mga silingan nga nangabuntas na ni Udit. Hi guys, ako pala si Samsam. Ako po ay ang pinakamagandang bata dito sa balat ng lupa ng Untaga at Progreso. At pangalawa naman, ang aking ate na si Sop-Sop. Na silip ng silip, akala mo nakikita, hindi naman nakikita. Feeling ko tuloy sa mga itim-itim ko.
Asar ako sa sarili ko, oh. Tingnan mo. Itim-itim ko tuloy. Ang puti-puti mo kasi, lalo ka pang pumuti nung nag-udit-udit na dahil hindi ka na nakagala. Dali kita. Hi. Kamusta? Ansay mo hangi kasulti sa imong trabaho karon nga ang putusog bugas? Butos ni karong bungas kay mga apektado kayo nga mga tao tungkol sa bagyong Odette. Okay. Di-invite ko nila Ma'am Dorami Bola na I don't know sir. I don't know sir. Try naman nga magmutak patabangon daw pack sa mga leaf goods. Gani sa kabaka sa taro di ta maglibog sa kuanon. Pagka-bike, Patakabay. para sa gubaa. Ba sa nalay ko na yung single mom dato nga. Hindi mo dyan. Nangyari pa mga bata yan. Dagmay pa. Basta mo ng malaki gamit nila. Gawa na ba ay? Sobra-sobra. Karon lagi. Kasi pag na mapuunan ng pagmamahalan, hangin sa relief food, sana ay mabuong pagmamahalan, ha? Na kayo, Epson? Na Wah! Ano ba yung uyang katay na ganyan? Kilig! May mabuong pagmamahalan na rin ripak-ripak sa relief food. Nangisnak sana. Nangisnak sa talesin bad. Mo, dahil di pa puli na, ha? Di pa puli na. Dari kayo na, siguro na po na rin kurinti. Kasi mo na yung maulang kurinti, eh. Mo na yung maulang kulang niya. Ha? Ito na bilang kuya. Gani, alo! Wala pas kuya Duna, wala pa rin garjan. Isa'y mag-snack! Muli sugar dyan. Isa'y mag-snack! Ang sarap pa naman yan. Snack ako to, bigay mo kay mama mo, mag-snack ko siya doon para may dinarji siya magpadili kay kung sa akin. Bye. Baka lang siya na paglibog. Bigay na din mo. Libog. Bye. 17! Uy, pwede na! Isa na lang makatuig, yung pabuton son para maligal na gadget na pwede na magkakalas na. Aron dai, eskwela pa kundi siya. Oops na! Iskila, oops! Ay naman ko na gusto ka. Oops! Ingat na! Nasol lagi motor to sol. Oh, motor to. Lagi kay light eh. Ha? Deliver na ta, deliver! Dili lete. Kasama ko na dai mo katong kuan mo. Bo, ikaw naman kalimot ko din sa kato si Bundel. Oh. Si Moy, di mo kay Moy pa yung mata. Tara. Patay mo gilista ba? Kalimot ba ikaw si kuan to? Maning dadun kay sa dalog laki ni. Hala ka doy, nagkalat-kalat ka sa bahay ni Kuya Juna doy. Naku, Makalat pa man good. pila ka buhok nis, ikra ko nis. Pila ka buhok kagatang hatan ka ron. Dennis, may pa Dennis. Be, kamo ba mo ihap? Be, Danes. Ipanes. Bila? Pila? Sabi nga. 37. So 37 na ni kabay. So na pa yung chika kilo. Tapa may wanapak, na mo palit pa man putagot ro. Libog lego ka pila to, katulad ka baka. Ikaw yung lista. Ha, madagi mo listahan. Mas ko ng cellphone. Namura. Sa Pulang na dos mga upat. Asa man taron ka baka ta? Kapag kaso ta. Dari. Di okay ra na. Magisi na yung karton. Halika na tayo. Di okay. Ano lang, para mabit-bit ra. May tupi, bag na. Mag-deliver na mi guys. Si Jason mo naguna kay si Jamay nakaila sa katong tao bitaw nga grabe jeng guba agila ha. Sino sa dekan to? Nilong sa takarijat. Pasilongon gamay. Dito ba maligo na naman sa uwan. Kanya mo sing guna. Pwede may marajon. Dali son. Garag lang ba ya? Binagbay na na kaje. Ano na lang. Nagmay pero natiligi ben. Ay mo ha. Pila man ni sila na ikakuha. Pila ka pamilya dade? Mo tay bay ni mo. Agkalasita. Kasi mo pila ka apektado ug katong pika. Ay, sami.
Ano, wag ilang bay guys, oh. Oh, diri isa. Oh, lang tagidas gitagaan. Nga. Dapat isa si babaw. Ang gaba, apod ka rin kayo na good. Wala good. Ini asa naman nila naman to. Nagpandong ni. Pero na, jahari. Wah, ampuy tao dia atau ada silahan nak? Ha? Anak rin lang. Nga makagana na. Para makasilong puta. Magpasalamat te Tan Jason kay gitabangan ko ni Jadar kay wa man ko katuod sa mga kanang aradyon kapiktado ba. Si Jamo ay nagngita. Kisa tong ngay tagaan jud. Salamat ra to Jason. Tabangan mi ni Jadar ning amo ang project. As of December 30 guys, ni palit ta po tag dugang worth of 4,168. Ito na ning bayran. Jarag ang kuko buang na ba ni? Ha? Iba naman. Sa ano naman? Ila April dapit. Kaya nasira lahat ng bahay doon te. Doon sa kanila dapit. Ila April. Oo. Sira. Ikaw man, kaya sa katipunan ko. Tukod kayo? Ha? Tukod ba? Lapok-lapok na gani. Hindi, nagbagay, bilin sa mga bag. Bilin sana. Bilin sa naman eh. Bugat sa naman. Bugat-bugat. Son! Kaya palagi! Kaya. Tanawa naman ninyo guys sa vlog ni J Plus TV Agrikultura. Ato ang mga distributan karon kay si Janay mag-vlog kay kapoy ko para makakita laman mo ba og kinsay tagaan. Di ba Son? Go ahead. Ta. Di ginagmay. Puno. Kaya malinit pa mo dyan ako. Tarang gaba. Kuha sa April! Ikaw, kamura ka. Arakuwat. Tuwa sila undoy na to guys. Dari ra ko naghuwat. Tayo mga bahay dito arang gaba. Tapod to ay isa. Wa na lang ko ning dadyon kay gihangat ko. Wa pa lagi ko mauli ka adyo. Agaw. Silingan raman ikbay. Pilang ng kabay na to? Landik. Oo, napalandik so. Balik ka na! Wa may sudlanan. Balikan ra. Balik ka ra! Kaya rang mga jagjag. Dahil na wala dyan dengagon. Ka, Fernando. Maris. Okay. Kamura deliver doy kay I'm very tired. Ganun. Sige. Lahat. Dahil isa. Okay, salamat niya. Salamat. Ano may kabay? 5 man ano? Nakadagkada na sa ito ko. Amo nang gipuso diha. Kinsaon na doy. Di tagsat. Injo na? So di sa mga tao na. Amor pong ipanghatag balik. Imo nang usa. Nga. Kada maso Sa usa. barangay ni? Di lahi. Sa barangay sa panglaon na. Kitsa mo na. Dayon sa. Kang pastor? O kang nita? Di po sa mga tao lang na hinatag. Kasi sila na minsan sila maris na. Wa. Ako dito. Amigas. Ano speakers ta? Salamat ha. Nga. Dato ilas. Salamat. Nanaan sila kunyo gani ha. Gusto? Wa pero kawan datos bagasiko. Doon sa doy. Ihatag ni sige lang kuan. Tagsa.
Hani na indong Buhar mas gawa man. relief goods. Oh, sa Badyo. Nas mince, tulo man na kabog nabilin, tagsa mo rin tulo. Kasi men ka pa magtrabaho pa. Tagsa mo. Tago mo man. Ginawa ko kay Las basta mo Salamat, nagras. Napay isawa na. Bukas ang kusina ng lupa. Ba. Lamang wa na may Badyo bugas. ka mo doon kay Naman roy kwan, naman roy ang una, progreso. Wala ko ba ginjong bay. Doy. Wa nga langkat ng karaang bayan mo diha. Agana. Oh. Katong Dito may takon. Ang gila dato, kira pero gaho di magsilbi. nanay ka na. Nako diha. Kasi sa mga ganitong taon. Ari ra pod. Na, nagangkat man. Adres.